atong niaging Miyerkules ato ang gisugdan ang disiplina sa Lent, no? Panahon o Kwaresma. Ang usa ka panahon kung diin gipang ato ang ipakusgan, no? Ato ang pagampo, ang ato ang pamalandong, ug kung diin po nato giandam atong kaugalingon diha sa pagsaulog sa usa sa mga pinakamahuluganong hitabo sa atong kinabuhi isip mga Kristiyano, ang pagantos, ang pagkamatay ug pagkabanhaw ni Hesus. Kung inyohang mahinumduman ang unang pagampo sa santos nga misa atong niaging Miyerkules sa Baglis, naghisgot pod usab nga kitang tanan pinaagi aning Lent o pinaagi aning Kwaresma, musulod kita sa usa ka panahon kung diin naay mahitabo nga warfare, no? Spiritual warfare. O kung adunay spiritual warfare nga ato ang sudlan, aduna pod kitay mga hinagiban nga mga daladala. So kung inyong mahinumduman, baliko nako, no, nga unsa man tong tulo ka mga weapons nga ato ang pwede gunitan. Number 1, ang ato ang pagampo. Ikaduha, ang mga buhat sa kaluoy. Unya ikatulo, mao ang pagpuasa o fasting. Karong buntaga dinhi sa tuang ebanghelyo nga nadunggan ug nabasa, nagisgot si Jesus o nangutana ang mga tinun-an ni Juan kang Jesus, Juan nga magbubunyag. Ngano man nga kami ug ang mga Pariseo nagapuasa, nganong ikaw ug ang imong mga tinun-an nganong wala man ka nagapuasa? Unya murag dalasambingay, no, og kining murag bitaw og naay gamay nga kahibulungan ang tubag ni Jesus. Sa atong kinabuhi isip mga Kristiyano, no, usahay dapat po nato masabtan ang kining pagpuasa. Usahay ang ato ang pagpuasa murag bitaw og compliance to a external ritual, no? Kay mo may sulti nga pag Bernes dili ta mangaon og kining karne. Isda lang gyud ta, which is good. Pero luyo aning ato ang disiplina sa pagpuasa, isa sa mga main weapons nato karong panahon sa Kwaresma. Ato apo dapat masabtan nga luyo aning pagpuasa adunay spiritual reality o spiritual component ang fasting. Kay kabalo mo mga igsoon, kung dili lang kamukaon, no, kung ang imuhang pagkasabot sa puasa is dili lang kamukaon o likayan lang nimo tong imuhang mga gusto nga pagkaon, ang unya wala siya laing spiritual nga kahulugan, dili man siguro puasa o fasting ang tawag ana. Unsa may tawag ana? Diet. Igo ra ka nag-diet o igo ra ka nag-intermittent fasting. Kay ang pagpuasa dapat ikonekta nato sa something that is spiritual. Una sa tanan, para masabtan nato ning pagpuasa ug unsa ang iyahang merit nga pwede nato makuha diha sa tong kinabuhing espirituhanon. Una sa tanan, dapat nato masabtan atong pagkakita, atong pagkatao, no? Diha sa pagkasabot sa nindot ug healthy nga Christian anthropology na ginatawag. Sabto nato mga igsoon nga kita dili lamang ta puro rason o dili lang lamang ta puro kalag. Aduna pud kitay ginatawag na mga basic instincts. Unya kini mga basic instincts nato, no, kining mga ibutang ta survival instincts, they are very strong. Unya usahay, unsa man ning mga basic instincts? For example, ang imuhang instinct nga mukaon, ang imuhang instinct nga muinom. But every now and then, dinhi sa tuang kasinatian, we become slaves to these instincts. No, nahimutang ulipon ba sa atuang mga instincts. So, for example, unsa man, di na lang ta manlibak og lain, akong kaugalingon na lang akong libakon, no, dako kog lawas, but pasabot dako kog kaon. O nahimo kong ibutang ta sa isa ka punto, no, na naay murag gamay nga slavery sa instinct nga mukaon. O naay uban siguro sa inyo dinhi, ganahan kaayo og chocolate cake, amo og gyud iyang ganahan, nahimong murag ibutang ta, nahimong ulipon sa instinct sa pagkaon sa chocolate cake, ang uban sa inom, ang uban sa sigarilyo, so on and so forth. In short,
ang pagpuasa una sa tanan pamaagi para ato ang madisiplina atong kaugalingon to gain dominion and mastery over ourselves. No more bitawg as if kung nagpuasa ta, it is as if we are telling ourselves basic instincts, ikaw nga mga basic instinct, dili ikaw ang master sa kuang kinabuhi. So, ang ato ang pagpuasa usa ka paningkamot para mahimo tang master sa tuang kaugalingon. Pero diha ba na nahuman, maubag yun na ang kinatapusang kinibitang purpose o destination ngano ta magpuasa. Dili pod. Medium ra gihapon na kay ngano man. Because usa sa mga ibutang ta traditional nga mode o traditional nga kinibitang tudlo sa Christian spirituality mao kini. No nga kung mahimo na tang master sa tuang self, kung dili na ta ulipon sa tuang basic instincts, tungod kay na practice na ta sa tuang matag karon ug unya nga pagpuasa, mahimo pud kitang open sa mga butang nga langitnon. Mao man pud nang iyang purpose sa fasting. No, para nga kung ikaw master na kasi imong kaugalingon, dili tungod kay ingon nga hawd na ka, pero buot pasabot lang nga master ka sa imong self, naa na kay kapasidad nga mo control sa imong kaugalingon, no, dili nakakaron bounded sa kining mga butang nga yutan-on. Mahimo nakakaron mamahimo nga mudawat sa mga butang nga langitnon. Mo bitaw kung ato ang subayon ang pages sa tuang balaang kasulatan, matag karon ug unya nga si Jesus, no, ato ang sumbanan, ang ato ang manluluwas, matag karon ug unya nga naa siya himuon nga importante, sugdan gyud na niya pinaagi sa unsa man pagampo ug pagpuasa. No, tungod kay gusto niya, no, nga mura bitag pangpangandam sa iyahang kaugalingon, no, nga dili siya, for example, no, it comes to our mind ang kinibitang temptation at the desert. No, ang pinakaunang temptasyon nga gihimo ni Satanas unsa man? Dili man kay ingon nga gahom, dili man ingon nga ang kasikat. Unsa man ang una niyang temptasyon? Ang pan, ang bato himuing pan. O pero unsa may ingon ni sa Ginoo, dili lamang sa pan mabuhi ang tao. So, ang ato ang mga pagpuasa, mga igsuon, magkanaa pod unta kini ug masumpay pod unta nato kini sa usa ka mahinungdanon nga espiritual nga purpose. Dili lang niingon nga tungod kay disiplina kini nga gi-impose sa simbahan, which is true, tinuod. Pero kailangan magkanaa kinig personal and spiritual component nga unsa man nga ato ang himuon, ang ato ang mahimo, no, para mahimo tang detach sa mga kalibutanon nga mga butang, mga kalibutanon nga concern, para mahimo tang abli sa mga butang nga langitnon. Usa na siya sa kinibitaw mga bili kay kung ngano ta nagpuasa. Ug ang pagpuasa mga igsuon, kay mao man kini ibutang ta ang kinibitaw gisgutan sa atong ebanghelyo, dili lang man kini sa pagkaon ug sa ilimnon. Pwede pod ni siya sa tuang mga batasan, pwede po niya sa to ang mga gawi, sama sa tong nadunggan sa unang pagbasa. Kung maayo kay ka o ganahan kay ka manlibak, pwede po ka magpuasa sa imong panlibak karong Kwaresma. Kung ikaw atikon, pwede po ka magpuasa sa imong pagkaatikon. Hinaot lang unta nga, dili lang po sa Kwaresma. Ingon sa pare kay sa Kwaresma lang, dili, no? Mas maayo untang atong mabag-o. Ug unsa pa ato ang mga batasan nga mga nanubra, sobra ka kamaldita kapag puasa sa imong pagkamaldita. Sobra ka kahambugira o hambugiro, minusi ang imong pagkahambugiro o hambugira, mao na imong puasa. So, in short, no, daghang manifestation o daghang forma kining pagpuasa nga pwede nato mahimo karong Lent, karong panahon sa Kwaresma. Pero ang tumong aning tanan unsa man para maduol ta sa Dios. Ang tumong aning tanan atong pagpuasa, dili man yung nga gutomo nato tong kaugalingon. Maura day na imong tumong nga gutomo nimong kaugalingon, mao ka nagpuasa, dili. Amo ning gihimo tungod sa gugma namo sa Dios nga gipakita ang iyahang gugma kanamo ug kining gugma sa Ginoo ato ang masabtan ug masinati sa usa ka pamaagi nga mas espesyal karong panahon sa Kwaresma ug sa umaabot sa panahon sa kinibitaw
Semana Santa. Gamito nato ang mga igsuon ang ato ang mga hinagiban, no? Kay kanon misulod man kita ni ining panahon sa Kwaresma, muampo ta, mubuhat tag mga buhat sa kaluoy ug magpuasa kita diha aron maandam nato tong kaugalingon para sa tuang Ginoo, para mas masabta nato ug ma-appreciate nato ang iyahang gugma alang sa matag usa kanato. Hinaot pa unta nga ang kaluoy sa Dios ug ang iyahang gugma mag-uban kanatong tanan dinhi sa tuang paglawig sa panahon sa Kwaresma. Hinaot pa unta. Palihog manindog. Pinaagi sa pagpuasa, atong gihatagag luna ang Ginoo diha sa atong kinabuhi. Atong pangayoon sa Ginoo nga iya kitang ligunon diha sa pagsalikway sa kaugalingon aron atong mapahimutang ang atong hunahuna ug kasing-kasing diha kaniya. Sa matag pagampo ang ato ang tubag, Ginoo dungga ang among pagampo. Ginoo dungga ang among pagampo. Nga isip mga sumusunod ni Kristo, kita makatuman sa mga balaod sa atong langitnong Amahan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Nga ang katawhan sa Dios makalahutay sa ilang pagsakripisyo sa panahon sa Kwaresma. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Nga ang tanan nga nagsalikway sa ilang kaugalingon tungod sa Ginoo makakaplag sa kalipay uban kaniya. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Nga ang mga masakiton ug himalatyon ug kadtong nagatubang sa kasub-anan sa kinabuhi mapuno unta sa grasya sa Ginoo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Nga ang atong mga paryente ug mga higala nga nangamatay mamahimong gawas nun nga makaambit sa kinabuhi sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Langit noong Amahan, hatagi kami sa kaligon sa pagtahan sa among kaugalingon ngadto sa kinabuhi sa Espiritu aron kami makasaka ibabaw sa among mga kahuyang ug hingpit nga makaambit sa pagkabanhaw sa among Ginoong Hesukristo. Amen. Palihog manglingkod. Alang ka na
Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako gang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, naghalad kami sa sakripisyo pahinungod sa Kwaresma. Itugot nga mahimo kining sakripisyo nga makapahimuot kanimo ug maghatag kanamo og kusog ug madasigong pagpugong sa among kaugalingon. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga amahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa pagbansay sa mga buluhaton sa Kwaresma, nagabadlong ikaw sa among mga bisyo, nag-isa sa among mga kasing-kasing anha kanimo, ug naghatag kanamo sa kusog ug ganti pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Pinaagi kaniya nagadayeg sa imong kahalangdon ang tanang mga anghel sa kalangitan ug nagasaulog sa hiniusa nga kalipay. Uban kanila nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong spirito arong pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa kong dugo. Sa bago ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo.
Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwa sa kalibutan nga nagtubos ka lamang, pinaagi sa imong krus upang kabanhaw. Luwasa kami, luwasa kami. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan. Nining paan sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Romulo ang among obispo ug sa tanang kaparian. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy-i kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose iyang bana. Uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga naha kanimo makagagahom nga Amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Palihog manindog. Karon magampo kita sa Amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming lawason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kahinuman ang kingharian, ang gahom o ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ipakita ta sa matag usa ang timaan sa atong panaginig sa unay. Cordero sa Diyos, nga nagawagtan sa mga sala, sa kalibutan, kaluoy kami, kaluoy kami. Cordero sa Diyos, nga nagawagtan sa mga sala, sa kalibutan, kaluoy kami, kaluoy kami. Cordero sa Diyos, nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang og mamaayo ako. Espirituhanong pag-ampo sa pagkalawat. Isus ko, nagato ako nga naka sa Santisimo Sakramento, gigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot akong mudawat kanimo dinhi sa akong kalag. Tungod kay dili ka kanako makalawat pinaagi sa sakramento, umari ka sa akong kalag sa espirituhanong paagi. Gakson ko ikaw ug sa tibuok kong kasing-kasing, hiusahon ko ang akong kaugalingon uban kanimo. Ayaw ako tuguti nga mahibulag kanimo. Amen.
palihog manindog, Magampo kita. Makagagahom nga Dios itugot nga ang among pagkalawat, makalimpyo kanamo sa tanang sala, ug maghimo kanamo nga angayan sa mga panabang sa imong kaluoy. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Magpabiling kita sa pagtindog alang sa pagampo alang sa 2022 na sudnon og lokal nga piniliay. Magampo kita nga umaabot nga nasudnon og lokal nga piniliay, tinuoray untang muhulagway sa kabubuton sa Ginoo, kinsa nagagiya sa padulngan sa mga nasod. Sa matag pangamuyo, dungan kita magampo og atong tubag, luwasa kami Ginoo. Luwasa kami Ginoo. Gikan sa pagpamugos, pagpanghulga, kabangis ug pangpanghadlok. Luwasa kami Ginoo. Gikan sa pagpanikas, pagpamakak ug tanang pagtuis sa kamatuoran. Luwasa kami Ginoo. Gikan sa pagsuborno, pagpangligad ug tanang pagkonsabo ug pagpanlimbog. Luwasa kami Ginoo. Gikan sa pagkahaylo ngadto sa malimbungon ug pagkabuta sa paglantaw. Gikan sa mga hulga, pangpanghadlok ug dautan nga pinulungan. Luwasa kami Ginoo. Dungan kita magampo og atong tubag, dungga kami Ginoo. Nga ang konsensya mauuntay kanunay ang among katapusang sukaranan. Nga ang kayuhan sa tanan mauunta kanunay ang among labing tinguhaon. Nga ang tawhanong dignidad tahuron unta sa tanang higayon. Nga ang mga kabus o mga huyang mauunta kanunay ang unahon. Nga ang pag-amuma sa kabuhatan dili gayud pasagdan. Nga ang panaghiusa magagiya unta sa dalan sa kalinaw ug kalambuan. Nga ang matuod nga kahadlok sa Dios ug paghigugma sa isig kaingon magagiya unta niadtong naninguha ug pangpublikong katungdanan. Magampo kita, magbalantay sa makalag ug manunubos sa kanasuran, imong gasa kanamo ang politika, ang tawag sa pag-alagad sa uban ug pagtubo diha sa kasantos. Kiyahi ang among politika, ingon nga imong gigiyahan ang among kinabuhi. Hinaot nga ang among politikanhong pakiglambigit alang sa mga botante ug mga kandidato, magdala unta og himaya sa imong mahigugmaong ngalan ug magtabang kanamo sa pagtubo diha sa kasantos hangtod sa kahangturan. Amen. Atong pasalamatan ang atong Mass Presider, Father Jus Hardin. Atong pasalamatan usab ang mga nagbasa, atong choir, atong computer operator, ang rosary leader, o kitang tanan nga niya karon dinhi. Daghang salamat. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ug manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang nahalad ang santos nga misa panlakaw kamo ug dad-a ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.